and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Miko, Aldrin, sumasabadli sa inyong pan. Usa ka babayang muguba sa inyong paghinikalaay. Ang ika-29 nga babay ni Miko ang mupahilak ninyong duha. Bakak ng tagna mo! Mangingilad ka! Bay, dili ba yung mag-away tungkol lang sa babae, ha? Ana, I love you. Aldrin, ayaw ba yung kong pahila ka ha? Doon na ba yung sakit sa kasing-kasing? Karina, tuhong iko. Katapusan ka ng babae sa kong kinabuhi. Ikaw na yun. Mutuo lang ko nimo. Kung imong garas-garasan ng naong mo. Gusto kang di na kumugwapo? Oo, aron ako nalang ganahang tanaw nimo. Traitor ka, Miko! Baboy ka! Ikaw mo'y traidor! Mangingilog ka, guyab! Imong gilumay si Karina! Busa din ako gusto makita ng naong mo! Unggoy ka! Miko, balik kong ilong! Aldrin, manukon! May makalabaw pa kang lumay patok sa pagmahal nga tionay. Potion 29. Tagsuwat Maria Chinafidad. Direktor Francis Iliaga Espares. Music scoring Joel Bensi. Sound Christian Tiano. Dalit kaninyo sa RMN Production Center. Tatak RMN. And that's it everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!